Mayong nga uh, udto sa tanan mga higala yan sa pita aron sa pag sa balaan nga pulong sa Ginoo. Ang atong basahon karon ni ini oras sa ka buntagon kita na na sa libro sa uh, Revelation. Revelation chapter 22 verse number 18 o verse number 19 like, nag ang pulong sa Ginoo. Kaya ako nagpangimatuod nga to sa matagtao nga nagpagkadungog sa mga pulong propisya ni ining nga basahon. Kung adunay tao nga magadugang nga to ni ining mga butanga ang Dios mudugang nga to kaniya sa mga hampat nga nahisulat ni ining nga basahon. O kung adunay tao nga magakuha gikan sa mga pulong sa basahon ni ining nga propesya ang Dios mukuha sa iyang bahin gikan sa basahon sa kinabuhi o gikan sa balaan nga syudad o gikan sa mga butang nga sulat ni ini nga basahon. Magapanalangin ang Ginoo sa pulong, ang puta amana mo nga salamat sa imong pulong ang Ginoo. Usa ka nga mensahe nga nagatumong sa pinakasigurado og Ginoong Dios nga katuyuan nga mao ang imo Ginoong paghatag kanamo o Dios og igo nga uh, ah, kabugaton sa pagrespeto, pagtahod sa imong balaanong pagtawag nganha Ginoong Dios kanamo nga imo Ginoong gitubos gikan sa kalibutan. Tugot o Diyos, imong pulong karon mapadayag sa tumang katinaw, sumala sa giya sa balang Espiritu Santo o Diyos, nga walay subra o walay kulang. Kanimo gino na mong salik ang tanan. Sa ngala ni Kristo Jesus, nga manluluwas ang mong Diyos ginoo. Amen o amen. Ang balaang kasulatan mga igsuo na padayag pinagi sa giya sa balang Espiritu Santo, ang dili ni nato pwedeng uh, utruhon uh, dili na to ni pwede maisun nga lubagon kay ang kamatuuran maokini nga ang kamatuuran maisun dili na uh, pwede na to usbon dili na to sad pwede maisun nga dugangan o sad pwede nga kuhaon kay uh, kanang tanan maisun na nga tumbas nga hukom sa silot tubangan sa Dios muna nga dili gid maayo nga magsulti ta sa mga pulong nga wala na wala bitaw maisuo na na si tawag ani eh, na align bi taw sa gisulti sa kasulatan ang ato karon magsuod nga topic nga pagisgutan uh, gihatagan nato kini magsuod may tungod sa itawag og uh, God's divine calling kanang gitawag og balaanon nga pagtawag sa Dios nganhi kanato now atong tanawon mga igsuon diha sa uh, koan, kuan sa balaang kasulatan kung nga no ang Diyos nagpadala og mga minsahiro o nagpasabot sa kaluwasan, tungod kay ang Diyos dunay usa ka importante nga mahibaw ano nga kamatuoran, may sa iyang gibuhat may isun nga sakripisyo sa krus sa kalbaryo. Nga no nga si Kristo miantos, antos mga sa mga kasakit diin nasayo na siyang daan nganong ipadala sa isa amahan o uh, ang maong nga ang maong mga isun nga pag-anhin niya sa kalibutan, dili tiaw-tiaw kay musuloob man siya sa unod nun mga isuon nga lawas sama sa ato nga masakitan. Muna nga, usas siya ka Diyos apan misuloob sa tawhanong panudanan sama sa ato aron nga pagtubos sa atong pagkaunod nun o sa atong pagkatawhanon nga nahulog sa pagpakasala para ang atong kalag espiritu dili maigsoon masunog o dili maigsoon mutim, mutim pasaw o oh, dili magisuon magagulo magtiyabaw sa linaw nga kalayo sa impirno sa adlaw nga tagal sa Dios nga siya manimalo sa kadautan sa yawa ug sa iyang mga demonyo sa iyang mga anghel nga gitunglo sukad pa mga isuon nga kini nakasala dito sa langit muna nga si si Kristo Hesus may ni sa kalibutan aron nga ikaw ug ako pagatawgon diha sa kaluwasan Ug lang kay mga higalang nga tumong para nga makaikyas kita sa hukom sa silot sa kalayo sa impirno ang iyang yung katuyuan mao mga igsuon ang usa ka dako kaayo mga igsuon nga uh, katungdanan og buluhaton nga iyang isangon sa tawo na unas tanan magsuon uh, ato lang nasulti sa atong teksto nga gibasa ang pasidaan ni Ginoong Kristo ngatos katapusang libros pinadayag nga matod pa niya dili nato daw pagdugangan ug dili sad nato pagkuhaan ang gisulti sa balaang kasulatan ang ato lang diri manghigala ipasabot lang nato wala ta nagadugang human nga gibasa kun dili ato lang gihatagan o katinawan para masabtan maigsoon ang tumong tuyo pagsulti sa Dios ning mga pulunga now atong mabasa manghigala sa unang uh, unang Korinto, kapitulo 6 bersikulo 2 matud pa niya dinhi wala ba ka mahibalo nga ang mga balaan muhukom sa kalibutan? O ang kalibutan pagahukman pinaagi ka ni, kaninyo, kamo, kamo ba dilitako sa paghukom sa pinagkagagmay ng mga butang? Versikulo 3. Wala ba ka mahibalo nga kita nga maghukom, maghukuman sa mga anghel o sa pagkalabi pa ka mga, sa mga butang nga may labot ni ining kinabuhiya? So ang mga bersikulo mga igsuon karon nga atong gibasa naghisgot kini mga igsuon klaro na to nga si Apostol Pablo iyang gisultihan ini ang mga Kristohanon. Mga magtotoo na ba? Uh, dili tanan mga igsuon giadresa ni Apostol Pablo ini kung dili iya ni gipasabot ngadto so sa Corinto, undsa, mga Kristohanon sa Korinto. Nagikinahanglan ang mga Kristohanon sa Korinto makasabot unsa mga igsuon ang ilahang gitawag mga igsuon og uh, katungdanan dito may isuon sa eternidad. Sa, sa, sa walay katapusan, mga isuon nga puluyanan, nga giandam sa Diyos nato. O iyang gipasabot din ni Apostol Pablo, may sumala sa giya sa balang Espiritu Santo, nga kinidi ay mga isuon nga atong pagpuyo ni kalibutana na karon sa diyang nga kita na kadawat sa kahibalos kaluwasan, nga nung wata sa Diyos, bitara, nga nung wata gi, giitsa padulong sa langit, tiritso, nga nung kuhaa sa Diyos, butang sa langit kanabang ini dawat na to niya pagka dawat na to sa kaluwas nga wala din ta, bitara padulong sa langit ang tuyo ba mga iso maungad sa diya nga ikaw nakadawat sa kaluwasan sabta mo ang katuyuan sa Diyos sa iyang sakripisyo sa krus sa kalbaryo ngano mga iso nga naapaka diri sa kalibutan ang tuyo di ay para bansayon ta muna nga sa diya nga nakaangkon ta kaluwasan na angko na to isu, on, ang relasyon nga to sa Diyos na anak sa Diyos gikinahang lang mahibawaan na to, nga dunay mo abot nga mga testing o pagsulay sa itong kinabuhi, kay di ay mga igsoon, gibansay ta sa Dios sa pagbuhat o usaka sakto nga decision sa kinabuhi. Mabito na mga igsoon nga, iwi mong basahon ang versikulo 4 sa maudya pong kapitulo, ingon serinan, kung kamo adunay mga paghukom sa mga butang nga may labot kinabuhi a kinabuhi, ibutang siya ay ah, ibutang sila sa paghukom kinsa giisip nga pinakaubos niya sa iglesia so ning gamit din may og iglesia so di sa simbahan kinsa pa hukmon kadto kuno may giisip nga labing ubos no ibutang sila sa paghukom kinsa giisip nga pinakaubos niya sa iglesia subot so, pa sabot may igsuon kun dunay may mga conflict dili day kuno ta magpagpahukom adtong giisip na to nga mga taas mo na sa kana bang mga taas ba mga og ihi mga taas og garbo kanang tan-aw na to nga kini mga mo ni ito duulon nga maghukom sa ato kay atong tan murag tahorne. dili ingon ana ingon ang balang kasulatan kung kinsa tong inyong nakita nga ubos diha sa iglesia pero adunay kaalam mo pabuhaton sa gitaw mga pagdesisyon kung doon na may magitawag mga isun o mga komplikto, diha mga isun pananglitan sa sulod sa iglesia. Pero sa laing bahin, ang aplikasyon ini mga isun mo, ni, ikaw sa imong galing yung kinabuhi ingon nga kristuhanon, o nadawat na mo si Kristo, adun ay gitawag mga isun mga krusyal kaayo mga desisyon sa kinabuhi. Labi na sa imuha mga desisyon, pananglitan sa trabaho, uguban guban pa diha mga isun nga mga butang sa kinabuhi. Di, lang mga isun nga ang imong desisyon, ang imong pagkukum, ni ang ngay gyud isun kanunay sa is kabubuton sa Dios. Kasi ning mga batanon o mag ang uban may isun, mag nga igsoon magdesisyon dayon nga magminyo o pagani klarong trabaho. So gikinahanglan lang nga kun ikaw Kristiyano na himo kang sa Dios, dili ka magdepende ang imong desisyon sumala sa imong pagbati sa mata. O, sumala sa mga nakita sa imong mga mata. Kaya naging ang kasulatan, may isun kung ang imong pagdesisyon nga nakabasi, isun sa kaibog sa mata, kaibog sa unod o garbos kinabuhi, ingon ang balang kasulatan, ka na kung nung diligikan sa amahan apan iyas kalibutan. O muna ito mo, makita mo sa ikaduhang uh, ah, kanyang gitawag, unang Juan, Kapitulo 2, versikulo 15 hangtong 17. So, kung nahigog mata sa Diyos, ipalabaw na ito ang atong pagdesisyon nga nakabase sa mga prinsipyo o baruganan nga gisulti sa pulong sa Diyos. Pananglitan karon ikaw o sa kakakristuhanon nga batanon, yang people ka pa. O kaha siguro basig professional ka na, unya na nakay trabaho. Unya naka ka nga magminyo na ka. Unya ang imong uyab dili Kristuhanon. Di kinahanglan mo magsuon nga ikaw maghimo og usaka, ka kanang gitawag ka seryoso og nga paghukom. Ha. Maghukom ka sa imong kinabuhi, imong desisyonan. Imong hukman mangsuon ang imong hang sitwasyon. Ikaw mo sa imong kuan sa imo mga isuon nga giatubang sa kinabuhi. Matod pa diri sa balik ko na tugbasa sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 3. Ingon said uh, dos sa tad, sa dos. Wala ba ka mo mahibalo nga ang mga balaan muhukom sa kalibutan? Ugkon ang kalibutan pagahukman pinaagi kaniyo kamo ba dili takos sa paghukom sa pinagkagagmay mga butang? So mga isuon pinagkagagmay mga butang. Hinumdumi mga isuon nga kung di kakapiyalan sa gamay butang, di sa kakapiyalan sa dako mo na nga seryosohon na itong na itong mga pagdesisyon di kinahanglan mo nga dili kini mo inklinar dili ni mo bikil sa prinsipyo sa bala ang kasulatan no? kung panalitan ikaw karon o sa nakakaprofesional may trabaho ka na nagdesisyon ka na sa pagminyo karon karon ang imong uyab mga isuon dili kristuhanon so unsa may hang buhaton para maklaro nimo nga ang desisyon sa Dios kauban nimo, mo imo nang ingnon siya unsa man ka kanang andam baka nga mudawat kang Kristo Hesus pero sa lain nga pagkasulti mi Hesus mas nindot man nga kon ikaw usa ka young people usa ka professional usa ka ka tawo nga reliable na kasi profession kay naa na kay trabaho ang pinakanindot nindot mi may kalabutan sa pag pangita og partner kana Hesus kanang kapariha, gyud nimo mi Hesus og baruganan kanang pareha nimo pagtuo oh mao kinay pinaka nindot kay e nganu man dili man mo magbikil Dili man mo magsuon magkabikil, may kalabutan may isuon -so, sa pagtuos, sa Ginoo. Okay, mo ni number 1, mo ni pinaka crucial isuon -so, nga decision sa kinabuhi sa tao. Oh, kay hinumduman nimo kung maghuna-huna ka na nga magminyo ka. Oh, paghuman mo -so, isuon ang imo giminyuan, dili dai Kristohanon. Unya tungod kay duna say gihuna-huna nga makuha di ani mo. Usanong-sanong lang ni oh sige, oh, mo yun ka, mo yun oh, sige, may problema, busunod ko nimo. Pagka na, magsupak-supak na na nimo. Kaya abi ay mga isuon. Nahikta na kaniya pinaagi sa relasyon. Maon pinakadelikado. Nga naman may isuon. Na mga tao yung unana. Daghan kay nga na. sa kayang people may isuon. Uh, naminyo siya. usa uh, siya ka-professional. Pagkatapos may isuon ka ang iyang ang iyang bana may isuon, giila na siya. Oo, oh, may problema pa. Pa-autismo pa. Pero pag humanong kasal may isuon, imalik sa kalibutan, nagpa nagkuan mga igso nag, -so, naghubog-hubog. -nag so, wala pa'y trabaho. O, oh, wala'y trabaho. Ang asawa mo'y nangita, mga igso. Kapan, siya, mga igso. Ito Balay, nagdumilaka, mga igso. Dili pa yun, mga igso. wak Wa maglakaw -so, mag des ginoo. Ang pangutana na karon kinsa man ang problema karon ron. Abot sa asawa, hubog. O, uban sa barkada, nagagasto lang. Nagagasto-gasto lang kanunay sa kwarta. Yung nana, sa ang problema. Problema na nimo kay ang imong decision wala na haong sa kabubuton sa ginoo. Muna nga ginahanglan may isuon nga klaro ho na ito ato mga plano. Kaya kung masipya gani ka sa pinakagamay, ingon pa sa ginoo, di yung kakapilan sa dako. Nga naman, ah, wala man yung ka. Siro balance yung ka. So ang kadaot sa imong unahan, nagadipindi na may isuon sa imong sayot na desisyon sa pagkakaroon. Mo na nga importante gyud masayod ka kay hinumdum man ato ang anak sa yawa nang biruan ka manglilingla. Sanong-sanong lang na sa imuha, Labi na kung naa say makita nga makuha di ani mo. Pero pag abot na sa aktong mo igso, magsupak-supak na ani mo. na nay gitawag og kuto sa imong ulo. Nga di na gina mo. Mawala pa. Mura na siyang kagid sa imong hang kinabuhi, no? Oh. Mo na may nga kinahanglan kamo mga young people, mga Kristohanon, bantayan na ninyo nga ang sayop nga desisyon naghatag nig dakong kadaot Unya kanira ba magsuon may kalabutan ng pagdesisyon, may kalabutan ining pagbinyo. Hinumduman nimo dili biya na pareha may isuon og kaning usa ka nga kung dili nakaganahan imo nang pwedeng puy, ilisan, dili na gina. Tibuok na gina nimong kinabuhi. No? May mo gina problema, mo na gitaw og pulgas og gutos imo ka ogaling ng ulo. Basta magka-partner ka magsuon og walay pulos nga pagkatao. Mababayi man nagmalalaki. Oh, delikado kayo mo na nga ng nga ato ma desisyon na hay uyon sa kabubuton sa Dios no so balikan nato migsun sa kabalaan nung pagtawag sa Ginoo nato ingon niya di sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 2 o bersikulo 3 nga kita kuno maigsuon kinahanglan nga makamautang mag magdesisyon sa insaktong pagdesisyon tungod kay ingon ang balaang ang kasulatan wala po mo mahibalo nga kamo mao ang maghukom sa kalibutan so kung dili kuno ta kapyalan, sa paghukom sa mga butang sa, sa ang na? Ingon sa Paulus, versikulo 3, wala ba kamo mo nga kita magahukuman sa mga anghel o sa pagkalabaw sa mga butang nga, na, nga may labot ni ining kinabuya? So, grabe may iso, no? Kita'y maghukom. Tiyaw ni muna, ini nga bersikulo nga itong gibasa, may iso, Kita'y maghukom sa kalibutan. Kita'y maghukom sa mga anghel. Kano sa man Ini panahon, may iso, nga kita. Mudawat na may iso, sa ato ang ging harian kay mo man gisulti sa balaang kasulatan magsuon nga kita maghari uban ni Kristo sa umalabot no okay so ah uh, atong tanawon magsuon una ha ditawag tag mga maghuhukom sa kalibutan kitay maghukom sa kalibutan kitay kita, maghukom sa, kalibutan, kita maghukom sa mga manulunda ingon ang pulong sa Dios ikaduha magsuon ingon dire sa unang Timoteo dito ta sa unang Timoteo hmm Sa unang Timoteo kapitulo Unang Timoteo kapitulo Oke, oke, okay, tanaw na to Unang Timoteo kapitulo 2. Hmm. Okay. Ay ka doon Timoteo, ka doon kapitulo 2. Ika doon Timoteo kapitulo 2, Versikulo 11, tamanta sa bersikulo 13, matud pa oh. Kini usa ka matinumanon nga panultihon. Kay kung kita patay, uban kaniya kita usab mabuhi uban kaniya. Kung kita magantos, kita usab muhari uban kaniya. Kung ilimod siya, kung ilimod nato siya, kita usab ilimod niya. Kung kita dili mutuo oh, sa gihapon siya magpabilin nga matinuohon. Siya dili makahimo sa paglimod sa iyang kaugalingon. So klaro ho na ito may... ha. Ngayon si diri sa bersikulo 11 ato ni pasabot dili natu ni dugangan ha di na ni lubagon kay iuban, uban mag magwali ang bersikulo magsun dugangan ni gawas pa nga dugangan lubagon pa gid na ang kasagaran natu nakita kita ani sa mga bible scholar magsun tanawa na ilang mga bible commentary di ba ang gisulti sa Dios pag abot unan ilan ang giutro mugamit silang mga bersikulo dili tukma dito, ang ilang tuyo magsun ilang utro nang sultis Ginoo mo pirti kita magsun dili na lubagon ang gisulti sa Dios di na to para sa ba na may nga ang gi ihulagway na to ba murag pintal ba gipintalan sa Ginoo o, -o green so ay la may suon burabirahon nga pag-abot sa unang gipintalan na nilag itong so usa na kahimplo ako gipanulti ba pinaagi magsun sa kaalam nga tinauhan noon ang kabubuton sa Dios mga isun dili mo ina karon kita din magsuon dili ta mudugang sa gisulti sa Bible, muhatag lang tagatinawan. Mupasabot lang ta may suon, unsay gisulti sa ginoo. Now, matod pa niya, Drake, sa ikaduhang uh, Timotio Kapitulo 2, versikulo 11, ingon sa di, kiniusa ka matinumanon nga panultihon. Kung kita patay, uban kaniya, kita usab, mabuhi, uban kaniya. Ato nita nagsaon. Naman ingon siya nga, kung kita patay, uban kaniya, kita mabuhi, uban usab kaniya. Ang buti pasabot ani mo si Kristo namatay sa krus sa kalbaryo para sa atong mga sala. Ngano man, aron na pinagi sa kamatayon ni Kristo, kung kita musalik og mutoo sa gihimo nga sakripisyo sa krus sa kalbaryo, pinaagi sa kamatayon ni Kristo mo kita pud mga ison, na patay na pud. Sa asa man namatay si Kristo? Namatay si Kristo para sa atong mga sala. Aron kita nga mutuo kaniya, mahimo pong patay sa sala ug sa ingon ana dili na ta magamit sa yawa sa pagpakasala. Muna buti pa si Kristo na matay para sa sala. Aron kita nga musunod kang Kristo po, mahimong patay sa sala. Busa, dili na kita magamit pa sa yawa sa pagbuhat o sala. Nga naman, patay naman ta sa sala. Apan iyo si Dre, apan buhi. Kay kung kita patay uban kaniya, kita usab mabuhi uban kaniya. Unsay buti pasabot ani maigsuon nga ang pulong buhi uban kaniya. Meaning, sa nga si Kristo yung na namatay diya sa sala, kita po may na patay nata sa sala, di na ta magamit sa yawa. Sa so, si Kristo na banhaw gikas mga patay, kita po nabuhi. Diya, uban kang Kristo, o kita may iso on, na ni Kristo sa pagbuhat sa mga maayong butang. Ah, na ang pagkamatay o ang pagkabanhaw ni Kristo na maghulagway sa duha ka butang, patay sa sala, apan buhi sa pagkamatarong. Mauna, ibuti pa sa butin eh. Mga na ito ang bersikulo nga gibasa. So sa lain pagkasulti, wa ko gadugang, gahatag lang ko ang katinawan. Bersikulo dos. Ah, dosi. Bersikulo on siya. Kini sa bersikulo dosi. E. Ingun niya, Kun kita magantos, kita usab muhari uban ka niya. Kun ilimod na siya, kita usab ilimod niya. Dua ka butang ang gisgutan, dimigya po. Sa pagpangalagad, mga isuon, kinahanglan nga mo antos ta. Kaysa tong pagsunod sa ginoo, mga dili man sa ang galan sa Diyos. Muna ang inyong dia pagsulti, kung kita magantos kita usab muhari uban kaniya. Unsa na maigsoon ang gitawag og resulta, kung kita maigsoon sa pagsulun na tos gino, makaagitag mga kalisod, makaagitag mga kapait, makaagitag mga pagsulay, mga testing sa kinabuhi, kana maigsoon gitugot sa ginoo, oh. aron makakatunta maigsoon, sama nga kita maigsoon na kasabot, kun kung nga nga si Kristo Jesus nagantos. oh, muna, ingon si kung kung kita magantos, kita usab muhari uban kanya. Nga naman may iso sa pagkabanhaw ni Kristo, gikan sa mga patay, milingkod siya karun may sa trono sa amahan. Milingkod siya sa trono sa amahan. So, ang siya gisulti may iso, hindi po na ko ipadayon balikan naman ni nako pero muato lang sa ako dito may on sa pinadayag. Kay, ato ni mga iso on nga pag- um, kuanon kanini ang hatagan ato migsuon ni siya o kanang katinawan. Ingon din may igsuon sa pinadayag kapitulo 3 um, uh, kapitulo 3 versikulo 20, matod pa niya. Kay kung ang, ay isa pa ha, isa pa. Pinadayag kapitulo ano man to? Madi, madi, ni pinadayag. Okay, at sangat paton, patong binakong pinadayag to. Okay, pinadayag, kapitulo 3, bersikulo 20, matod pa niya? tan ako, nagatindog sa pultahan, og nagatuktok. Kung adunay taong nga makadungog sa akong tingog, og muabli sa pultahan, akong busulod nga tukan og manihapon, og ban og siya, og ban ka na. gisulti ni Kristo bersikulo versikulo bersikulo bersikulo

ug misunod sa dalan sa Ginoong Hesus Kristo matud pa niya nahimutang mananaog ug kita kuno maigsoon iyang pagapalingkuron tupad kaniya ngano ako akong balik og basa ngadto kaniya nga nakadaog ako mutugot nga mulingkod uban kanako diha sa akong trono bisan nga ingon nga ako usa bidaog o nagalingkod uban sa akong amahan diha sa iyang trono unsay mo tipasabutan ni Maigsoon balik ko dito sa Ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 12. Tukma mangisuon nga kung ikaw mo antos kuno uban ni Kristo, ikaw maghari uban ni Kristo Nga man ingon pa niya ni Kristo. Ingon nga ako nakadaog unsa kuno migsuon, siya milingkod tupad siya nga amahan og bisan kinsa pud nga nagmaogon, iya pud nga palingkuron tupad sa iyang trono. Mo na nga kung imong basahon ang bersikulo Ikadong Timotyo 2.12, siya, kung kita magaantos, kita usab muhari uban kaniya. Unsa man dili lang di ay, ikaw o ako nga nakadawat sa kaluwasan, mahimong maghukom sa kalibutan, unsa man muhari punta, uban ni Kristo sa walay katapusan. No? Kana, kung kita may suon, anda andam uban ni Kristo, diya sa pagpangalagad sa Diyos, human nga atong nadawat si Kristo Yesus. Karon, Ingon si Dre, wak pamanin na humanin bin si Kulo eh. Kung ilimod nato siya, kita usab ilimod niya. Nga naman yun siya pagsulti, kung ato siyang ilimod, buti pasabot mga isun, mo atras ta, dili na ta mo pa sa pag-alagad sa gino. Gilimod nato tungod sa mga kasakit, dili ta willing nga musunod mga isun sa dalan sa gino. sa gino niya, ilimod po ta niya. Nga naman nga yun, may buti pasabot anang ilimod niya. Maimpirno, Pastor? wa ni naghisgot og impierno naghisgot kini may igsuon sa gitog og paghari bakit pasabot kung dili ka mo antos uban ni Kristo, dili sad maghari uban ni Kristo. wa ni bakit pasabot ani kay sa bersikulo 12 kon kita magantos kita usab mo hari uban kaniya kon ilimod nato siya sa unsa mapagay na ilimod nato siya kanang di ta mo padayon sa pagpangalagad na igsuon sa Ginoo Oo. Oh binay nga gilimud nimo ang Dios pinaagi sa pagdumili sa mga pag pagantos nga itugot sa Dios nga moabot sa imong kinabuhi ang mga pagsulay moy makapaundang moy makapahunong sa imong tinguha sa pagalagad sa Dios nagiyon ang kasulatan gilimud ka unsa man ning limura para impirno dili nilimud nga para impirno gilimdan ka nga dili ka maka gawat mga sa gitawag o pagkahari. Dili ka maghari. Luas ka pero dili ka hari. Tuwa ka magisuon mag sa gingarian sa Dios pero ubani ka ni Kristo. Nganuman, man? Imo mag gidumilian ang gitugot sa Dios ng mga pagantos ingon nga sumusunod ni Kristo Yesus. Mo na inyo sa bersikulo 13. Na unsa gisulti sa 13? Kung kita dili mo tuo sa gihapon siya magpabilin nga matinuohon. Unsa gisulti din magisuon? Kung ikaw kuno magisuon di na kamutuo. ari ako mo to, ana. Dili na kay nanuman nga grabi mga pagsulay. Tungon sa mga pagsulay, mubiya ka sa Diyos. Dili na ka mutuo sa Diyos. Mutalikod na ka sa Diyos. Mubakslide Mabaksla... na ka sa Diyos. Pero unsay gisulti sa dios, Kung kita dili mo muundang na ka sa pagtuo. Sa gihapon siya magpabilin nga matinuohon. Kinsa man ni siya magpabilin nga matinuohon? Ang dios magpabilin ng Dios nga matinuo no, ibig sabihin Siya dili makahimo paglimod sa iyang kaugalingon. Unsa, sa gisulti man ison, kung dili na sa Dios, ang Dios nagpabilin nga matinuohon. Unsa may buti pa anang nga nagpabilin siya matinuohon? Iyon siya, siya dili makahimo paglimod sa iyang kaugalingon. Unsa may gisulti di sa Dios? Ang midawat kang Kristo Hesus gihatagan niya kinabuhing dayon. Tungod niya na may suon, bisan pa kag mudili na kamutuo sa Dios, muundang na kasapagtuo sa Dios tungod kay ikaw na istambol sa mga pagsulay nga gisgutan sa bersikulo 12, muundang na kasapagalagad sa Ginoo kay di ka kagwanta sa mga pagsulay nga imong gikatagbo, pero komo kay nakadawat man kani Kristo, ingon sa ingon ang pulong sa Dios, dili niya mahimo nga ilimod ang iyang kaugalingon. Unsa may giingon ni sa Ginoo nga dili niya pwedeng ilimod kanang kinabuhing walay katapusan nga imong nadawat sa diha maigsun nga ni mo si Kristo Hesus nga imong ginuog manluluwas muna na ang tawo nga midawat kang Kristo Hesus maigsun na maimpirno pero kung dili ka mo sa pagpangalagad sa Ginoo tungod sa mga pagantos o mga pagsulay maigsuon dili ka makadawat sa gingharian nga gisaad sa Dios dili ka makadawat sa posisyon sa pagkamaguhukom sa kalibutan ug sa mga manunuda o tilabot anak Kung dili ni mo maigsoon ang tuson ang mga pagsulay nga gitugot sa Ginoo nga moabot sa atong kinabuhi. O. Oh. Abi niya maigsoon usay gisulti diha sa Juan ato ta sa Juan kapitulo 4 Juan 14 unsa gisulti sa Ginoo diri sa Juan 14 1, hangtod ta sa versikulo 3. Matod pa niya, oh. Ayaw itugot nga masamok ang inyong kasing-kasing. Nagatuo ka mo diha sa Dios ug tuo usab dinhi kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghan nga mga ah, adunay daghan nga mansyon. Kundi dili pa kinitinuod ako nagasulti unta kaninyo. Ako muadto aron sa pag-andam og dapit alang kaninyo. Ug kun ako muadto og makaandam nagdapit alang kaninyo, ako muanhi pag-usab og mudawat kaninyo nganhi sa akong kaugalingon arunhain ako at asab ka mo. So, buti pa sa buti ng pag sulti ni sa ginoong Yeso Kristo nga na, na dagang mansyon nga iyang gandam dito sa iya, balay sa iyang amahan, Unya niya, mabalik siya din sa kalibutan pag makaandam na siya aron sa pagkuha na to, aron nga bisag-asa kita at asab siya. Buti pa sa buti ng Iksoon, ang gisulti niya sa ginoong at taga, giandaman niya mansyon, niya, iyang Iya mga igsuon nga inig-ari niya kay iyang mangkuhaon, kuhaon ingon pa niya pagsulti nga bisag asa siya iyang iga kauban ngano man kay si Kristo Hesus mo maghari man sa walay katapusan si Kristo mao may sa kalibutan unya kauban ta ana si Kristo mo igsoon maoy maghari sa, sa maghari siya sa walay katapusan unya kauban pud ta siyang ang pagkahari pero mga iso, ang mga milimod sa Ginoo ang mga tao mga iso, nga nga miatras sa pag sa Ginoo nagpabilin silang luwas Makapuyo sila magsuon sa gingharian sa Dios, pero dili sila maghari uban ni Kristo, dili pud sila magsun maghukom uban kang Kristo. Mao na gipasabot anang pulong magsuon nga paglimod. Kay nganu man magsuon, nga makapuyo mangyapon sa gingharian sa Dios. Kay si Kristo Hesus nagsulti dili siya makahimo sa paglimod sa iyang kaugalingon. Nagsulti man si Kristo, ang midawat aduna nay kinabuhi walay katapusan. Oh, ang mito tanawa 3.16, kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan sa pag-aagi nga niya ang tanan ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga muto kaniya dili malaglag buti pa sa buti ba impierno apan adunay kinabuhi walay katapusan Unya ingon pagid sa Juan 14 uh, Juan 5:24 sa pagkatinod sa pagkatinod magaingon ako kaninyo ang mamati sa akong pulong ug mutuo kaniya nga nagpadala kanako adunay kinabuhi walay katapusan ug siya dili na sa pagkahinukman sa silot kay nakaagi na siya sa kamatayon ngadto sa kinabuhi kanang pagkasultihan maigsuon kung ang usa ka kristohanon sa sinugdan midawat kang kristo mialagad kang kristo sa tumang kalipay apan wala makalahutay miundang miatras unya maigsuon mawala ba ang kaluwasan niya ingon e, si kristo dili kay dili ako makahimo sa paglimod sa kung kaugalingon unsa may gisulti diay niya, niya ang nakadawat sa Ginoo nay kinabuhing walay katapusan. Kung iyang putlon, anak maigsoon, mahimo siyang bakakon. Muna nga, nag-ingon siya maigsoon, ...diri sa Salmo, ato pagiun yun, dasunan Salmo, uh, kapitulo uh, utsinta inoibi. No? Unsa gisulti maigsoon sa Salmo, kapitulo utsinta inoybe, versikulo 28 nahusta ana sa 36. Ingon si ingon diri ison, ang pulong sa Dios. Ang akong kaluoy akong gitipigan alang kaniya sa walay katapusan. Inong dumi ha? Iyang gitipigan ko no, may ison, ang iyang ang iyang kaluoy alang kaniya sa walay katapusan. Ingon siya. Og ang akong pakigsabot mo barog nga maligon uban kaniya. Kanang kaniya ang gipasabot ni uh, ison, si Kristo Hesus na. Oh. Bersikulo ang iyang kaliwat usab ako himoon nga mulungtad sa kahangturan ug ang iyang trono ingon sa mga adlaw sa langit now kaning ingon diri si magsuulog ang iyang kaliwat kanang iyang gipasabot si Kristo kanang kaliwat ang gipasabot ana kita nga mga magtutuo ni Kristo ingon siya ang iyang kaliwat usab akong himuon nga mulungtad sa kahangturan ug ang iyang trono kanang iyang trono gipasabot eh, ti ni Kristo na niha ingon sa mga adlaw sa langit trend 30, 30, kung ang iyang mga anak magsalikway sa akong balaod o dili magalakaw diya sa akong mga paghukom, hindi pasabot ni na may nga iyang anak, anak ni Kristo. Kinsa man mga anak ni Kristo, ikaw ako nga may dawat ng Kristo. Hinumdum mo may suon, dito sa Juan, may son samtang nanagat ang mga tinunan, singgit si Kristo sa baybayon, mga anak, doon na pa ba ka mo'y makaon niya? Ingon po sila dito sa tungas dagat, sa kayan, wala. Oh, So kinsa maning mga anak may niya dili? Kita na nga mga nakaangkon sa kaluwasan kay gidawat nato si Kristo. Kinsa maning iyang iyang ang mga anak kanang pagpulong kun ang iya kanang iyang ang gipasabot ani may si Kristo. Ang mga anak kita na nga midawat kang Kristo. Unsa kuno? Musalikway sa iyang balaod ug dili maglakaw diya sa iyang mga paghukom tanawa. Bersikulo 31. Kung sila magasupak sa akong mga tulumanon, Oh, di na mo, usa oh, may tuluman nung nagyatag sa ginoon nato, mga kristuanon, mga iksyon, mo nagsimba? Dili na mo simba, di na mo basag Biblia, dili na mo ampo, balik na sa kalibutan, kaya na nakagwanta sa mga pagsulay. Ingon rin, mga iksyon, di dili magabantay sa akong mga kasuguan. Oh, tanawa sa Bersikulo 32, unya ako buduaw sa ilang paglapas, pinaagi sa bunal. Muna nga kung anak ka sa Diyos, puspusan yun Undili dili na ka maigsoon mula ka sa Ginoo. O, o niya ako mudoaw sa ilang mga paglapas pinagi sa bunal o sa ilang mga kadautan pinaagi sa mga latos. Latoson yun ka, puspusan yun ka. oh. muna may tabong isun sa tinuod nga anak sa ginoo. Muna nga kung puspusan ka, imbis panalanginan ka, mag, maghubo na. Maghubo ka sa panalangin. Nga naman, maya, biya may biya ginoo, may pa, magpokus kun ko trabaho, wa ka kay balo magsun ngakan na imong trabaho magsun hulbuto na sa Ginoo gi mo. oh mawad an trabaho o, di ba ka magsun naalagi kay trabaho na kay dako sweldo pero kag gilatos ka gipuspusan ka sa si Ginoo sa pa man ni magkasakit ka ug na kay tinego nga kwarta mahubas na kay moadto man sa ospital moadto man sa mga palalitong tambal sa pharmacy mo Ma na magsun nga kun mga pagsulay ang basta bahalag kita nag sa pagpangalagad sa Dios, basta kauban na ito ang Diyos. Di ito mo atras. Abante kita sa pagpangalagad sa Diyos. Versikulo 33. Apan si bisan, apan bisan pa ang akong mahigugmaong Unsa kuno ang iyang mahigugmaong kaayo dili ko pagakuhaon sa hingpit gikan kaniya ni mutogot sa akong pagkamatarong nga mapakyas tanawara. ra kung mabakslide ka kung muundang ka sa pagalagad sa Ginoo kung mubiya na ka di na kamusimba di na kamu basag Biblia, dili naka ka muanto, di na mutuo. Ingon pa dito may isoon sa sulti dito sa ikadawang Timotio Kapitulo trisi eh? Kung dili na mutuo, ang Diyos magpabiling matinuohon. Ha? O dili niya may isoon, mahimo nga ilimod ang iyang kaugalingon. unsa sa mga diri ang iyang gihatag na kinabuhing dayon. Dili na niya kuhaon, gikanimo, bisag mo, pa ka sa ginoo bisan mang isuon kung talikod na kasagino, sa Ginoo bisan pagmubalik mobalik ka sa kalibutan dili na gyud na mangisun niya nimo ang kinabuhing dayon nga iyang gihatag sa diyang midawat kaniya pero unsa ang kuhaon ang kalipay ang kalinaw ug ang mga panalangin ang mupilit sa imo mao ang mga latigo labod mga igsoon pinuspusan ug ang resulta sa kastigo sa imong ginabuhi hangtod nga posible maana ka. Pero ang kaluwasan magpabilin nga naman. Ingon pa niya, oh, balik kong ugbasa. Apan bisan pa ang akong mahigugmaong kaayo dili ko pagakuhaon sa hingpit gikan kaniya ni motugot sa akong pagkamatarong nga mapakyas nga naman. Kay kung maputol ang kaluwasan napakyas ang iyang kaugalingong pagkamatarong. Nahimo siyang bakakon. Nahimo siyang dili matinu matinumanon. Tanawa, ni mo tugot sa akong manon nga mapakyas. Dili gin musugot ang Dios maigsoon nga mapakyas ang iyang pagkamatinumanon ug ang iyang pagkamatinoon. 34. Ang akong pakigsabot dili nako supakon ni mo usab sa mga butang nga migawa sa akong mga ngabil. O tiyaw ni mo na. Ingon ang Ginoo dili ko nga mapakyas ang bisan unsang mga pulong nga migawa sa akong mga ngabil. Ingon ang Dios. Sa makausa ako magapanumpa pinagis akong pagkabalaan nga ako dili mamakak ngantu ni David kinsa man ni David no si David, huh? si David maigsoon mao ang giingon sa kasulatan nga gikan sa gamot ni David mo gawas ang ka kahari nga maghari sa walay katapusan si Jesus Christ ang gipasabot ni siya sa sama sa ako nagapanumpa pinaagi sa akong pagkabalaan nga ako dili mamakak ngantu ni David si David ang, si David nga hari ang gisulti pero si Kristo ang gipasabot ani Kay si David may naghari si Kristo wala naghari sa kalibutan, wala mailhi nga hari si Kristo sa kalibutan. Oh. Ang gipasabot ana may iso, si si Ginoong Kristo, naggikan sa kaliwat ni David. Og si David mangigsuon mo gasulti ini atong gibasa. Kay si David propita sa Dios nga gipakonsultihan sa Dios ni ini busa gisulat ni niya. Sa magkausa ako ng magpanumpa, pinagi sa akong pagkabalaan nga ako dili mamakak nga to ni David. Versikulo 36, ang iyang kaliwat mulungtan sa kahangturan ug ang iyang trono ingon sa adlaw sa atong sa atubangan ko. Mo na gisulti sa makagagahong nga Dios. Mo na mga Kristohanon nga importante kay sa tao nga magmatinud kita diha sa Ginoo. Okay? So siya mangisuon gitawag siya og hari sa mga hari. O gitawag siya ginoo sa mga ginoo. Sumala sa Pinariyag, Kapitulo 17, Versikulo 14, uh, Pinadayag, Kapitulo 19, Hangton, uh, Pinadayag, Kapitulo 19, o 16, gitawag siya hari sa mga hari, o ginoo sa mga ginoo. Now, mo na mag na ikaduhang butang. Una, judge, ikaduha, hari ikatulo nata sa ikatulo sumala ni sa mabasa no balikan nako ug unsa gisultis biblia mura ni atua dili na truhon ang bulok sa mga pulo nga gibungatan ni Ginoong Kristo. sa Juan kapitulo 10 may niingon si Jesus Christ diri ako na nang idiritso siguro ha Juan 10:30 Ingon dire ako og ang amahan usa. Bersikulo 31. Unya ang mga hudiyo ni pag-usab og mga bato aron pagbato kaniya. 32. Si Jesus mitubag kanila. Daghang mga maayong buhat ang akong gipakita kaninyo. Gikan sa akong amahan. Tungod sa usa nga ni mga buhata nga, nga kamo mubato kanako. O, may sulti ni, ni Ginoong Kristo. Bersikulo 33 ang mga hudyo mitubag kaniya nga nagaingon tungod sa in tungod sa mga buhat kami dili mo bato kanimo apan tungod sa pagpasipala ug tungod kay ikaw ingon nga usa ka tawo nagahimo sa imong kaugalingon na Dios ah pag ingon ni Ginoong Kristo ako ang amahan usara na munit ang mga mga hudyo ug mga bato tungod kay gusto nilang batuhon si Kristo Jesus kay si Kristo nga usa lang ka tao na nakita sa ilang mga mata nga dunay dugo ug unod ilang nasabtan nga nag-angkon nga siya Dios sa pag-ingon niya ako ug ang amahan usara namunit silag bato sa pagkatinuon maigsoon sa pagkakaron nga panahon hilabihan kadaghan sa mga tao nga kaliwat magisoon sa mga represyo og iskriba nga dili makadawat anang mga pulunga Bisag karon, bisag mga pastor. Bisag mga Kristohanon. O mga Kristohanon samot na. Labi pa nga maigsoon nga igor man ang mutuko bug sa itingal sa ilang mga pastor nga utro pod mga igsoon nga kanang ni ang kusog kayo mo mo kuan maigsoon mo pintal maigsoon sa bulok sa mga pulong nga gipamulong sa Dios ilamang utruhon ang kulor. No? Pag ingon mga igsoon diri nga Dumon kay ikaw nagapasipala. Mo ni na isuon sa tao, may kun ang usagan ni katamo, ang kun siya nga siya anak sa Dios o ka siya sama kang Ginoong Kristo nga nagpanghimatuod nga siya sumusunod sa pagka Dios. Ang naitabo mi ina, ah, kanatawan ay na, na kay usa nakada kong pasipala. Mo ni gitaw og sa mga presyong iskriba nga matod pa ni Kristo mga tigpakaaron ingnon. Oh. Unsa may gisulti ni Kristo Hesus 34? Si Jesus mitubag kanila, wala ba kini na hisulat diha sa inyong balaod? Oh, wala ba kini na hisulat diha sa inyong balaod? Ako ingon nga kamo mga Dios. Ingon si Kristo nga kamo mga Dios. Wa ba ni nasulat sa inyong balaod? Sa ato pa maisun, sa daang testamento, sa Old Testament maigsuon. Si Kristo ang nagapanulti adto kay siya wala ba na nasulat sa inyong balaod? Ako Oh? Ako. Mao. Iyon siya nga, oh? Nga, ako biingon Nga kamo. Ingon pa niya, oh? Mga Diyos. Ah. Ningkot siya mga isun sa balaod. So, ato na to, may isuon ang balaod. Jutir, ato ta, balikan man ni nato pero ato sa ato isun sa balaod. Ato ta, may isun sa Deuteronomio. Oh, Deuteronomio kapitulo 10 bersikulo 17. Unsa may gisulti dito? Matod padre o. Oh, Kay ang Ginoo nga inyong Dios, mao ang Dios sa mga Dios. Oh, siya mao ang Dios sa mga Dios. Naay duha ka mga butang nga gipasabot ani Mason. Ang giila nga Dios-Dios gitawag mga ancestor uh, gitawag mga ancestor maigsuon nga giila nilang mga damhan ang tao sa karaang panahon iyon si Kristo ningo diri si Kristo Hesus nga may nagapamulong diri sa isuon sa balaod matud pa siyang gisulti dito sa atong gibasa sa Juan kapitulo 10 bersikulo uh, 34 nga ningon siya pagsulti nga pag istorya nga siya mao ang Dios sa mga Dios kin man ni mga igsuon nga mga Dios ang duhay gisulti ani may igsuon duhay gipasabot ipasabot sa Dios nga makagagahom sa ngatanan una ang mga Dios Dios sa mga taong dautan ang ikaduha may mao ang mga anak sa Dios kinsa maning mga anak sa Dios nga gitawag siya mga Dios una nga ako may igsuon ako yuwali, unsay kalainan sa mga Dios ug Dios Dios ang mga Dios Dios may Mauni ang mga dios diyos mga wa maluwas. Oh. Gitawag sila mga Dios-Dios kay dili sila tinuod nga Dios. Apan kinsa man mga ison, ang gitawag og mga Dios? Oh. Ato lang sa tiwasog basa ni Deuteronomio pasig maingon ato natay lapsis ani. Dita, may, maingon mahinuunta mga ison, ani ubayas. Tiwasog natong nato basa kay ang Ginoo nga inyong Dios mao ang Dios sa mga Dios o Ginoo sa mga Ginoo usa ka dako nga Dios usa ka gamahanan o usa ka makalilisan nga wala nagaila og mga tao ni nagadawat og ganti Buti pa sa butula, wala nagailag mga tao. Dili siya mayon nga, ikaw, ako kang, daw, ako kang isipon nga, respetuhon ka na ingon nga Dios tungod kay bantugan ka, tungod kay gamhanan ka, di siya mo ilana. O apod siya may ingon, nga, taning niyang ikaw, ako kang ilhon, ako kang respetuhan, tungod kay dako, kay kaghatan na ako. Manang isang ni nagadawat o ganti. Di man ang Diyos mga suburnuhan. kasuburnuhan. Anong nasuburnuhan man siya? Na siya may tagiya sa bulawan, sa lapi o bulawan. Karo mangisun atong klaro ni, kinsa maning mga Diyos, kay inyo siya ako, kay ang Ginoo nga inyong Dios mao ang Dios sa mga Dios o Ginoo sa mga Ginoo kinsa man ni sila nga gitawag sa Dios o mga Dios o Ginoo sa mga Ginoo at tuta maiksoon sa salmo hmm. Pero na ko ha, nga wala na ko may maisoon ang gisultis Biblia. Wala na ko na giotro ba Ako lang gipasabot ang unsay Gisoltis Biblia. Kaya maura man, binisaya naman ka ina ngano mo ato ang uban may gusto ato sa Grigo, ang buti pasabot ining mga ining mga dios iluhi, iluhi sagitong, iluhim ni mm, ang buot pasabot aning dako nga dios matud pa nila nga kuan kuno no, may isuon ka ng Yahweh oh oh iluhim pero nga nanung libog-libogon manato nang kasayon ragi na subtown Man nyo ng interpretation, mga mana may isod tanawan nila interpretation ani mga bersikulo ani sa mga kuminta komentator di diba? ang mulusot may ison nang gisulti sa Dios di tinuod kay ang ilara ra mo nawa ah kinsa maning mga dios nga gisulti diha kun imong basahon na ang Salmo kapitulo 82 bersikulo 1 ginna niya di ang mga tao nga nagbaton sa pulong sa Dios Kana bang nagpatuman ba? Kana bang nag, nagdala sa pulong sa Dios? Matud pa niyo. Ang Dios nagatindog diha sa katiguman sa mga makagagahom. Siya nagahukom taliwala sa mga Dios. Siya nagahukom sa taliwala sa mga Dios. Ang bote pa sa buti mismo sa Bible commentary nga akong gibasa, ang Dios mo isoon mao ang maghuhukom taliwala kuno sa mga council sa council. Now, kinsa man yung counsel yung ipasabot ko yung sabton, kung dili pa sa Biblia, dili lang tapong ilang, ilang interpretisyon, di mga igsoon mga Diyos. Ang na, kinsa man yung mga Dios nga na-involve din yung ang makagagawang mga Dios sa ilang taliwala. Dili nang Diyos may gikan sa Roma. Dili nang Diyos may gikan sa India. Dili nang Diyos may gikan sa mga Hindu nga nasod. No? Dili na mga Diyos sa. Kinsa na nga mga Dios may isuun, nga naa naghukom ang makagagahom nga Dios na sa bersikulo 6 Ako miingon nga kamo mga Dios ug tanan kaninyo nga mga anak sa labing hataas kinsa man mga Dios nga iyang gikakauban sa bersikulo 1 mao ang mga Dios nga gitawag og mga anak sa labing hataas mga anak sa Dios og hinumdom may maysa nang balang kasulatan wala siya magingon nga ang mga anghel gitawag niya anak ang gitawag sa Dios maigsuon og anak sa Dios maos si Kristo. Ug ang tanan nga midawat ng Yesu Kristo na himong anak sa labing hataas. Muna yung mga Diyos, mga Iso, on, nga kinsa doon mga Dios mga igsuon diri nga gitakauban sa makagagahong nga Dios sa bersikulo 1 Salmo Dios bisikulo 1 dili nang Dios Dios Roma dili nang Dios Dios man sa Hindu dili nang Dios Dios mga igsuon sa kining nga kinsa pa na diha nga mga Dios Dios diha Ikaw ug ako di na kaya ang bala kasulatan sa versikulo 6. Ako miingon, kamo mga Dios o tanan kaninyo mga anak sa Diyos, mga anak sa labing hataas. Balik ta sa Juan Kapitulo 10 may igsoon. Unsay pamahayag ni Kristo. Sa versikulo 34, ingon si Jesus mitubag kanila, wala ba ako misulat? sulat, ah, mi, awala ah, ba wala ba kininahisulat biya sa inyong balaod? Ako miingon, kamo mga Dios Og 30 35 Kung siya mitawag kanila nga mga Dios ngadto sa kang kinsa ang pulong sa Dios miabot Tanawa, Kinsa may gitawag sa Dios og mga Dios kadtong mga tao kang kinsa ang pulong sa Dios miabot kinsa man pulong sa Dios miabot ikaw na og ako nga may kadawat kang Kristo Hesus nga mao ang pulong sa Dios Ingon din ug ang kasulatan dili mabungkag. Nga nang yung si Kristo, ug ang kasulatan dili mabungkag. Kay naa sa Deuteronomio, naa sa Salmo, naa sa Genesis, may igsuon. O daghan pang mga bersikulo nga nag mga igsuon, nga ikaw ug ako may igsuon, gitawag tag mga Dios kinsa gitawag usab nga anak sa Dios Oh? Mao na nga sa bersikulo 6, magsulti ba kamo kaniya kinsa sa amahan gibalaan o gipadala sa kalibutan ikaw magapasipala tungod kay ako miingon ako mao ang anak sa Dios ang gigamit sa bersikulo 36 si Kristo miingon nga ako anak sa Dios nganong gigamit naman po niya ang pulong anak sa Dios kay ang Dios mga igsoon dili mga anak og kung ikaw kang anak sa Dios gitawag kag Dios noon nganong man nga gitawag man kag Dios noon Tungod kay liwat ka sa Diyos. Oh. Umaabot maigsoon, mahimo kang tagaan sa Dios oposisyon. Unsa may posisyon nga eh, hatag nimo? Una, judge. Ikaduha, king. Ikatulo, gods. Ngano'ng kita man ka Anak mga Mo na may diri. Ang ubang siya pasipala na nga istorya. So tihanti ikay nagpasipala kay imong mga igsoon nga gi-deprive ang pulong sa Dios. Oh, mo ni mga kamaturan may isod nga tago sulod sa dugang panahon kadungog dai mo ni anak, ni una mahadlok man sila mawali si Kibuloy ligon si Kibuloy nga appointed ko kuno siya siya ra gi kuno ang appointed san mutuo mo ato. nga balang kasulatan nagso nagsulti mang nga ang tanan nga nakadawat kang Kristo Yesus, nahimong anak sa Dios og si Kristo mingon sa pagsulti pasipala dia na nga moingon ko nga ako anak sa Dios Pinsaman si Kristo Yesus, nga anak sa Dios usah siap pun ke Dios. Kan aku ngisi aku ugang aman usara. Unya napa yang gisulti ha? Napa yang gisulti maisun atong padayono nagbasa. Tanawa usik yang pagampo, pagampo ini ha. Kung dili na to mang tuuhan ni, eh, yang mga pagampo. Am. Um. kung dili na to tuuhan, yang pagampo maigsuon ha. Mo ma ma ni isa kadako kay pangutana luas baka na luas baka kuno, no? no? Base ni mang isuon ko magsupak-supak tas 10 ino, you know, base nagpaluwas-luwas ka di gigitinod nga luwas. Narabay dagang nagwali mang isuon pero makasulod sa gingarian sa Dios. Ingon pa diri niya mang isuon no. Oh. Um, sa bersikulo tanawa sa bersikulo ato ni basahon mang isuon pagampo ni Ginoong Kristo, Juan kapitulo 17. Ako nagampo bersikulo 9 no, lang siguro ko. Matod niya. Ako nagampo kani uh, alang kanila ako wala nagampo alang sa kalibutan apan alang kanila nga imong gihatag kanako kay sila mga imo tanaw ra ingon si jesus kay wala ko nagampo sa mga taos sa kalibutan sa gawas ang iyang giampo may suon dinhi mao ang mga tawo sa kalibutan nga mitoo niya ingon panay ako wala nagampo alang kanila ako wala nagampo alang sa kalibutan apan alang kanila nga imong gihatag kanako kay sila mga imo sa diya may isun nga gidawat nato to si Kristo, nahimot ang iyas ginoo. Iyas sa Diyos nga magkagagam sa tanan. Motong iyon siya, iyon siya may isun sa Salmo Kapitulo 82, Besikulo 6, Ong tanan nga mga anak sa Diyos. Oh, ah, kamo mga Diyos, ong tanan. Kaninyo mga anak sa labing hataas. Oh. Sa diyan gidawat nato to si Kristo, Isus nahimot ang anak sa labing hataas. Ingon pa niya, oh. Bersikulo ah, uh, Ah, uh, bersikulo Jesus. Ug ang tanan nga ako a, si Kristo ha, ug ang tanan nga ako ug ang isa, ug ang tanan ako a, imo. O, oh, Iyo si Kristo, ang tanan nga ako a, imo. Ug ang imo akua. Og ako a. Ug ako na himaya diha kanila. Tanawar na. base bersa, ang tanan nga ako a, imo ha. Ug ang tanan nga imo ako a. Matod pa niya, og ako na himaya diha kanila. Di sa nagisultihan ani, ikaw ba kung nakadawat sa ginoo, naata kang Kristo, Og naada ito sa amahan, Og ang tanang na naasa amahan, iya ni Kristo, o uh, diha, sa mga gipanag-iya niya, na himaya, si Kristo o ang amahan. O? Huh? 11, O karon ako dili na dinhi sa kalibutan, apan kini sila ania sa kalibutan og ako nag uh, naganha kanimo balaan nga amahan bantay pinaagi sa imong kaugalingon nga ngalan kadtong sila kadto sila kinsa imong gihatag kanako aron sila mahimong usa sama kanato tanawa ra aron sila mahimong usa sama kanato samtang ako uban kanila dinhi sa kalibutan ako nagbantay kanila diha sa imong ngalan Katong imong gihatag kanako akong gibantayan og walay usa kanila nga mawala gawa sa anak sa kalaglagan. Gipasabot niya ani nga nawala ang anak sa kalaglagan mao si Judas aron ang kasulatan matuman. Matud padre, o karon muanha ako kanimo. Bersikulo 13, ug ni niining mga butanga ako nagsulti dinhi sa kalibutan aron nga sila makaangkon sa akong kalipay nga matuman diha sa ilang mga kaugalingon. Ako nakahatag na kanila sa imong pulong o ang kalibutan nagadumot kanila tungod kay sila dili iya sa kalibutan bisan ingon nga ako dili iya sa kalibutan pag ampo nas ginuha ako wala nagampo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan ingon si Jesus Christ apan nga ikaw kinahanglan magbantay kanila gikan sa daotan. sila dili iya sa kalibutan bisan ingon nga ako dili iya sa kalibutan balaan na sila pinaagi sa imong kamaturan ang imong pulong kamaturan nga kung kamaturan pulong sa so Ginoo nganong ato ang utohon bisikulo 18 ingon nga ikaw mipadala kanako ngadto sa kalibutan bisan sa ingon ako usab mipadala kanila ngadto sa kalibutan tungod og um alang kanila ako nagbalaan sa akong kaugalingon aron sila usab unta magbalaan pinaagi sa kamatuoran. O? Oh? Mo na mga igsoon na nakita dahat, yung gisulti nga maghiusa o ang tumong mga igsoon maurag yun sa pagpakita sa pagkabalaan sa Diyos. O gitawag ta mga igsoon magkinabuhi ng Diyos nun. Okay, ako lang pa dahil nagbasa ha? Dahil tapos, murag di na kumuhuman ini mga igsoon ha? Di lang yung kumuhuman ani. Ug tungod og alang kanila ako nagabalaan. Okay, bayinti na. Wala ako nagampo alang kanila lamang apan alang kanila usab nga mutuo kanako pinaagi sa ilang pulong. Aron nga silang tanan makahiusa sama nga ikaw amahan ani kanako ug ako ana kanimo aron sila usab magkahiusa dinhi kanato. O? Huh? Aron nga ang kalibutan mutuo nga ikaw mipadala kanako. Kani nga pagisultiha isuon, ikaw o ako, o si Kristo, o ang amahan, yun tungura nagkahiusa. Asa man tayo nagkahiusa, may sa pagkabalaan, sa pagkahari, sa pagkamaguhukom, o sa pagkadyos nun. Gitawag ta Diyos nun, kaya ang kasulatan, kita day mga makaambit sa pagkadyos ni ginoong Hesus Kristo dito sa walay katapusan. Ang pangutahan namin Kinsaman ang labing gamhanan sa mga Dios wala may ang Dios nga way sinugdan ug walay katapusan mo na nga gitawag tag mga Dios kay gikan man ta sa Dios nga makagagahong sa ngatanan dili ta niya gahong pero ang iyang titulo iyang gisulti sa kasulatan nga atong nabatnan mo na ngayon ang balaang kasulatan pag kinabuhi kamong Dios noon pag kinabuhi kamong balaan samtang nagahulat kita sa iyahang pagbalik. Ginilang mga igsuon ang tulo mga butang sa usa ka pagtawag una, gitawag kita aron mahimong maghuhukom, gitawag kita aron maghari uban ni Kristo. ikatulo, kita mag gitawag aron magkaambit sa usa ka balaanong pangalan mao nga kita gitawag og mga Dios ug si Kristo ug ang amahan mao ang hari sa mga hari ginoo sa mga ginoo ug Dios sa mga Dios. Amahan, salamat sa imong pulong. Dalay ka sa ngalan ni Kristo Hesus nga among manluluwas Ginoo. Amen. O amen. Daghang salamat mga igala Kinasab inyong alagad Pastor Elisa Ramirez manamilit ang Dios maguban kanato ug maayong udto kanatong tanan.